Human, gianunsyo sa Malacañang na extended ang pagpailam sa General Community Quarantine sa Rabo City. Karon, mihangyo ang lokal nga kagamhanan nga ipailam kini sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Gianunsyo sa Rabo City LGU nga buot nining ipaubos ang syudad sa MECQ sugod Sabado, June 5, kutob June 30, aron mapugngan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Hinungdan nga maglisod nasab ang mga ospital sa syudad sa pagdawat sa mga COVID-19 patients. Buot usab busa buot na nini nga mas strictong quarantine status labi pa nga mitala og record high nga new COVID-19 cases sa Rabo City kagahapon nga naa sa kapin 300. Kung ugaling madayon, tugutan gihapon ang operasyon sa mga pampublikong sakyanan.